adlaw ug mao ni ato ang latest weather update para karong adlaw Martes. Padayong ta nag-monitor aning low pressure area ug pagkakaron naa pa ni gawas sa ato ang PAR. Ug sa ato ang latest na data nahimutang ni 1,450 kilometers silangan sa Mindanao. Ug gipaabot nga posible ning makasud sa ato ang PAR ugmang adlaw ug wala po nato gikuha ang tsansa nga posible pa ning mag-intensify ug mamahimong bagyo samtang naa pa ni sa kadagatan. Ug pagkakaron wala ning epekto sa bisan asang bahin sa ato ang nasod. Ug sa laing bahin ang tail end of frontal system o shear line padayong nakaapekto sa silangang bahin sa Visayas lakip na sa Mindanao. Ug ang northeast monsoon o amihan mao ay nakaapekto sa katibuk-ang bahin sa Luzon. Mao ang tibok Visayas, makasinati ta og medyo mapanganuron ug nay mga pagpanag-om sa kalangitan inubanan sa mga katag na mga pagulan panugdog ug kilat dala ni sa tail end of frontal system labi na ang silangang bahin. Para sa dugang updates, bisita atong official website ug mao na ato ang latest gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas DOST. Kini si Joseph Merlas, maayong adlaw.